Dakbayan sa Talisay, may tunol o Hinabang ngadto sa mga nabiktima sa landslide sa barangay Tinaan, Naga City. Personal nga gitunol ni Talisay City Mayor Eduardo Gullias ang checking nga mukhang tinado ko sa kamilyon ka pesos ngadto kang Naga City Mayor Vanessa Chiong. Uban niya sila si 1st District Congressman Samsam Gullias, Vice Mayor Alan Bukaw ug mga konsyal sa Dakbayan sa Talisay. Matod ni Vice Mayor Alan Bukaw nga atol sa sesyon sa konseho kagahapon, ni palabang sila og resolution aron makapagawas og sa kamilyon ka pesos gikan sa Quick Response Fund sa Dakbayan. Matod sa Vice Mayor nga may igong pundo pa hinoon ang Dakbayan alang sa mga emergency, labi na kay ubay-ubay usab ang mga pamilya nagpuyo sa mga bukirang barangay sa Dakbayan nga posibleng ibalhin nunot sa hulga sa landslide. Mao na diha nga gilimit na to 1 million kay wa man sa takibaw kung sa mga hitabo sa dire namo sa Talisay kay naa ba sa tay mga quarry area sa Talisay, naa sa tay mga kining coastal area sa Talisay nga from time to time duawon sa mga bawd. So gilimit na to 1 million. Kinahanglan gyud sa Naga karon akong giinan sad si Congressman Samsam. First, tubig, bugas, and cash. Ang cash, gipawahin ako pero og cash good makaprocure man si Mayor Christine o si Mayor Val, whatever they need. So para na ako kaninto to may critical.